ka makita ng mga gwapo no. So ato pangutunan ng mga bata. Natana to sa mga bata kay may na mga bata kay mga anis ba. So pangutunan to mga bata. Hi guys. Nako pumunta na ninyo ha. Asa rin makita ang mga gwapo-gwapa? Mga anis juga yung mga bata guys no. Musulti sila tinuod. So kamo taga-asa mo, taga-Camiguin mo. Mao di ay. So ganun taga-Camiguin. Mga anis yung mga bata no. Asa daw nila makita ng mga gwapo sa Camiguin daw. Tingog ng mga taga-Camiguin.